Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Karon mag-upload ta sa atong handumanan sa usa ka awit, part 6. Ug mao gapon mga listeners no, magbasa gapon ta sa atong mga comments katong last na tong gi-upload nga part 5 sa atong handumanan sa usa ka awit. Itong basahon dayon para dili ta malanga no, para makasugod din ta sa ato ang drama. First comment si Oscar Abedog. Salamat sa idol kay magtapok na sad ang mga marites sa akong payag. Salamat jud kay kanimo Oscar Abedog no. Nga naadjud ka pirmi ga paminaw sa atong mga drama ug sa handumanan. Kapaminaw gyapon kano. Salamat jud kay sa imo diha. Ug ni Paul G. Manito, salamat idol sa drama na sad. Salamat sa kanunay nga paglingaw namo. God bless idol. God bless pud sa imo ha Paul J. Manito no. Ug salamat jud kay kanimo Paul J. Manito nga gapaminaw gapon ka sa atong handumanan sa usa ka awit no. Ang kinuwang comment ni Paul G. Manito, kini nga drama makarelate kayo ko sa ilang istorya mura mo balik akong kagahapon. Mao jud Paul G. no, kay kini ang handumanan sa usa ka awit no. Tinuod mo gud nga istorya no. Ubos po nako Paul G. Manito, salamat jud kay sa imuang pagpaminaw pinmi no sa atong mga drama maski sa Palimay drama gapaminaw gapon ka no. Ug salamat po sa imong pag-comment. Si Ma'am Balbina Tapalis, salamat sa another upload mo sir. Bisan busy ko or late na ko maka-comment basta naa ko pirmi sir. Nagsuporta nimo. Ganahan kay ko ni Balbina Tapalis no nga maski busy jud siya sa iyang trabaho gatagan jud niya panahon nga maka-comment sa tuwa. Ug gapaminaw gapon siya sa atong handumanan sa usa ka awit. Salamat jud kay kanimo Ma'am Balbina Tapalis nga jud ka pirmi ka sunod no og sa imong pirmi pag-comment. Mao po na akong basihan ma'am sa akong pag-intro vlog. Salamat jud kay sa imo ha. Si Mary Grace Pamugas, salamat kay Sir Idol lingaw gapon oy. Makahinuktok tagkalit paita jud ning maniguwang nata mag-inusara shout out sa single diha. Salamat jud kanimo Ma'am Mary Grace Pamugas nga naadjud pud kano kapaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug sa Palamay drama kapaminaw gapon ka ma'am no. Salamat jud kaayo sa imong pag-comment pud ma'am. Salamat jud kaayo. Si Boyet Lidra, salamat idol sa pag-upload sa handumanan nindot ang mga istorya na gyapon pagtulunan. Mao jud no sakto jud kano Boyet Lidra kay kining handumanan daghan jud ka pagtulunan nga makakabot jud nato no. Si Catherine Solip, salamat sir, more handumanan pa to upload. Salamat kay kanimo Catherine Solip. Si Jimmy Sinal, makarelate jud ko ani nga istorya idol. Salamat pud kanimo Jimmy Sinal nga naapod ka no, ga pirmi ga paminaw sa atong drama. Si Vilma Amor, salamat kay sir, lingaw na sad ko aning handumanan. Lingaw gapon no, daghan gapon ka paganahan at sa atong handumanan no. Salamat jud sa ganahan sa atong handumanan sa usa ka awit nga naadjud pud mo kapaminaw sa atong drama maski sa handumanan ug sa Palimay pud no. Salamat jud kay sa iyong pagpaminaw. Si Isabel Sirna, okay idol, more drama pa. Salamat kay kanimo Isabel Sirna. Si Nilda Ikik, kadumdum kay ko aning drama jud. Salamat kay kanimo pud no Nilda Ikik sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Tupir Valdez, more handumanan palods, relate kaayo mi sa mga drama. Daghan jud nakarelate sa ato ang handumanan sa usa ka awit no. Salamat kanimo Tupir Valdez sa imong pagpaminaw. Si Sugar Santos, relate jud mi ani nga drama. Mao pud no, daghan jud nakarelate sa atong mga handumanan no. Si Jod Polistico, salamat sa idol, daghan na sad makarelate ani mga drama idol ba. Mao jud no. Sakto jud ka Jud Polistico. Salamat kay sa imo Jud Polistico nga naadjud ka kanunay no sa pag-comment no. Update kay ka mo comment ug salamat jud kaayo sa imo ha sa imong pirmi pagsunod sa atong mga drama maski sa handumanan ug sa Palimay naadjud ka no kapaminaw pirmi. Ay karang comment ni Jud Polistico, birahe og upload di idol na arami suporta nimo. God bless idol. God bless po sa imo Jud Polistico no. Usbo nako, salamat kaayo. Si Berna Siroy, thank you sir for handumanan drama. Salamat jud kanimo Berna Siroy nga naabjud ka permi pud no ga paminaw sa atong mga drama. Si Judy Primo, salamat idol, isa pud ko nalingaw ani nga drama ha. Salamat jud kanimo pud no Judy Primo nga naadjud pud ka no ga paminaw sa atong mga drama. Si Romy Boy,
Dingaw na sad ko aning randumanan idol, daghan trabaho mabuhat dili na ko mabantayan human ako akong gibuhat nga trabaho. Salamat jud kay idol sa pag-upload. Salamat pud kanimo Romy Boy no sa imong pirmi pagpaminaw sa atong mga drama. Salamat pud sa imong uyab dia nga gapaminaw gapon sa atong mga drama no. Mao to tanan ka comment kong listener sa ato ang handumanan sa usa ka awit part 5 ug atong gibasa karon sa atong part 6 nga handumanan sa usa ka awit. Ug ato nasugdan mga listener sa atong handumanan sa usa ka awit part 6. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano para siyang kaagi karon? Makining sa kababae nga taga Bien Onedo, Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga Rika. Sige na gaw ba? Kuyog lagi na mo ni Boyet sa among outing karong Sabado. Dili lagi ko gaw. Himuon lang ko ninyo third wheel, uy. Og naibawsad ko nga gusto ninyo nga naa ako para na mo picture ninyong duha. Dili man good. Ganahan lang gid ko nga naa ka. Og aron dili ka mahimong third wheel, pangita na lagi uyab. Uy, kapoy sad ka. Uy, unsaon taman na, uy, nga wa man ginanguyab na ako. Na, kung naa pa lang ay sugton gid lagi nako dayon, bahala na. Kay dili gid lalim ning no boyfriend since birth ay. Oy, ayaw kumpiyansa gaw. Kay basin og maka-timing kag tawo nga way ayo. Ha, bahala na. Basta ang importante nga makauyab lang gid ko. Gaw Rika. Asa naman in taon ka gaw, uy. Ngiyaan ako sa may basketan. Oh! Hala. Sorry, miss. Sorry, miss, ha? Huwag na ko tuyo, ah. Kagwapo niya. Nindot kayo sa kutis. O ganyang lips. Uwa kaayo. Miss? Oh. Mahilis ba ako, ha? Bidaw. Sorry, ha? Sorry kayo. Hatagi ko sa imong number. Ha? Tungod kay nakasamang ka na ako, hatagi ko sa imong number. Oh. Unsa? Siya mo'y nakasa ni mo. Unya, ikaw na hinuoy mo'y nangayog number niya? Oh! Balag uwaw, oy. Desperada na kay ko. Unya, nihatag. O, gaw. Nihatag. Ikaw, gyud. Unya, unsa may plano nimo? Unsa? Mangayo ka sa akong address? Offer nan. Kay magpa-deliver ko pagkaon sa inyo. Oh, ha? Pero, nga naman, Rika. Ganahan lang ko. Sige na, ihatag na mong address. Naunsa naman in taon kagaw, uy? Mura man hinog ikaw may nanguyab anang tawhana? Pila ka buwan na nimo siyang sigig padadaan og pagkaon. Ay da, bahala na ko sa ikasulti ni mo, gaw. Basta kay ganahan ko ni Fernan. Og buhaton ako ang tanan aron magkauyab mi, gaw. Kadiyot sa aragod, pi. Fernan ang pangan? Nakay picture anak niya? O, gaw. Nakita naman ako ang iyang Facebook. Pakiton ti kagaw, ha? Di aragaw ay, mauni siya, gaw. Gwapo, no? Hala! Kailaman ko anigaw! Mao ba? Aw, mayo, noon kinakailan na kang daan niya, gaw. Oy! Og abi nimo, nahiba ko sa binuhatan aning tawhana. Himabay man kaayo ni. Oh, Gaw, daghan ko no kayo nagbabay si Fernan. Pasakitan ra gyud ka ana. Too lang. Mong ayo na naglaom anak niya, uy. Daghan na kayo kog storyang nadunggan bahin anak niya. aw, istorya raman di ay. Dili ko motuoan ang mga tabi-tabi, gaw. Nabahala ka diha, uy. Basta giing na nati ka ha. Ayaw pag ginahis imong ogaw. Bahala ka. Ikaw rin makaluluis ang maabot. Uy, maoray ni mong ihatag na. Opa, kana lang sa pa, uy. Gamay raman akong sweldo ron, good. Gamay og sweldo o gamay na lang nahibilin sa imong sweldo? Oh, May nadungga na ba kong istorya nga naguyab-uyab ka na kuno? Ako rin ikaw ako'y problema kung maguyab-uyab ka. Pero pilian ng tarong nga lalaki, ha? wa pa ko'y uyab pa, uy. O kung mahitabo man nga magkauyab mi pa, ako ipaniguro ni mo nga tarong siya pa. Kana kun,
manguyab siya nako. Rika, nakita na ko kung unsa ka maayong tao. Bisan og ako pa unta mo'y nakasa ni mo. Pero mga maayong butang gihapon ang imong gibawos din hinako. Sa tinuod lang, maikog na kay kunimo. Og, sa tinuod lang, nadugay, nakarealize ko nga mahal na ti ka. Og andam ko mag-usap para nimo. Magtinarong na ko. Pwede ti ka mahimong girlfriend. Yes, Fernan. Oh. Dili na ko magpakipot pa. Kay dugay na sad kayo kung nagpaabot inihigayon na. Mao nga, gisugot na ti ka, Fernan. Kita na. Unsa? Kamo na ni Fernan? Ogaw. Naunsa naman in taon kagaw, uy? O nahibaw ko nga desperada na kayo ka makauyab. Pero in taon ila-ila sa in taon ang tao, uy, una ka musugot. Gaw. Dili ba pwede nga magmalipayo na lang ka para nako? Diligid mahitabong malipay ko, gaw. Kung kana si Fernan ang imong uyab. Ngano manggid ka, ha? Nganong kontrahan man gid ni Mus Fernan? Kung dili ka happy para nako, wa ko'y labot, oy. Basta ang importante nga love na mo ang usag-usa. Og malipayon mi. Balag magkalimtan na itang igagaw ta. Oo, sige. Magkalimtan na ita. Ayaw ko pakita ha, nga magyakila ka ha. Sa higayon nga binuangan ka ng tawhana. Ayaw gyud diri ka. Suga na ko eh. Oo, kailangan makagnakaon. Lagi? Kana? Ato na ta sabay? Excited na kay kung makaila sila sa mama at papa ni mo. Aw, mubayan sa dito eh. Ako na. Treat lang din ako, babe. Aw, sige. Oh. Mingaw man lagi. Hain man sila sa mama o papa ni mo. Aw, kuan, kanang... as kang limutan ako, baby. Naam din sila lakaw ron. Sa ato pa. Kita rang duha din sa inyo. Mupauli na lang ko. Rika, nganong boli man ka, ha? Makalugar na hinuon ka kay kita rang duha. Ha? Unsay buti mo ipasabot, Fernan? Gusto na ko nga naanay mahitabo na to, Rika. Pero, Fernan, dili pa ko andaman ang butanga. O pa ko makasuway, anak. Mahal ko nimo. Ha? Kung tinuod na mahal ko nimo, andam nimong ihatag ang akong gustong mahitabo. Fernan, Unsa man? Happy ka? Fernan, hadlo ko. Basin o pumaptos ko. Ay, God, look, babe. Dili mahitabo nga utos ka, eh. O kung marabo mo na, dili ti ka pasagdan, ha? Sampat kay ako mo inakaulanin mo. I love you, Fernan. Uspa na to? Nag, naunsa ba ka? Mura magkag naisakit. Ha? Nga naman pa? Di daot magkag maayo. No, naunsa ba ka? Unsa man? Wa kay pahuway? Oo pa. Dagan lang gid kayo trabahoon sa opisina, kod. Ayaw pasag di mo kaugalingon na ka. Kaon ka ng tarong, ha? Rika, babe. Fernan, kadiyot lang. Ayaw lang una ron, Pi. Gikapoy ko sa trabaho. Makawa, malis kakapoy. Dili sa lagi ko. Bisa karon lang. Papahuwaya ko, please. Paita eh. Nilibaran ko ni mo, ha? Rika? Karon naman, good babe. Gikapoy lang gid ko. Sabta sa ragod ko. Ayaw ko palibar, eh!
Fernand, ano ba? Di ko gusto balibaran, hari ka! Di ko gusto balibaran! Maunay kay man eh! Kasakit sa akong mga punog. Nausap na kit si Fernand. Basta ako siyang balibaran, dili na siya magtuduhag, pasakit na ako. Oh, ngano na nawag man ni si Lily. Hello? Salamat kay nisugot ka nga magkita ta. Unsa may tuyo nimo? Rika, nahibaw ko nagsabot nga magalimtan na ita. Pero ikaagaw ti ka. Og best friend pag yun. Mong dili malikayan nga mabalaka ko nimo. Nahibaw kong dinagmalan ka ni Fernan. Hangtod kanusa pa man in town ka magpakabuang anong tawhana, uy. Wa ko'y labot kun di akong dagmalan. Ang importante nga mahal ko niya. Mahal? Kadiyot. Oh. Tanawan ning picture sa akong cellphone. Si Fernan. May kauban sa laing babae. O, Rika. Gibuang ka lang lagi in town anong Fernan. Ang imo rin pagkababay mo iyang tuyo diha nimo. O kung unsa pa'y gusto niya makuha diha nimo. Gaw. Gaw, concern kay ko nimo. Mong palihog lang, mata na. Ohon, moabot ra gid ang lalaki nga para nimo. Ang lalaki nga mahalon og panggaon kag tinuoray. Unsa? Makigbuwagan ako? Oh, Fernan. Kaya dili na ako makaagwanta si mong batasan. Oh. Huh. Di ka na makakitag lalaki nga sama na ko eh. Ha, dili na kid Fernan. Kinaibaw ko nga ang lalaki nga akong mahalon sunod. Kanang tarong nga laki. Kanang lalaki nga mahalon ko og panggaon kong tinuuray. Og nahibaw ko mo abot raon niya na ang saktong laki para na ako, Fernan. Rika, Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Bisan og sakit kay mahal kaayo nako si Fernan. Pero mas gipili na ako nga mahalon ang akong kaugalingon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Tubuso, Negros Oriental. Ang ganito magtatampo, nagdasangan nga LV. I love you, LB. Jerry, Mo nang tinuod. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako? maglisod pa man ko pagtubag ana, Jeroy. Pwede hatagan sa kun mukhi kayon sa pagkunahon na? Okay, Ravi. Huwag man sa kumagdali. Baka paabot ako hangtod ka sa kamaluoy na ako. Asus, atik-atik sa kada. Nga nang waman ko na ni mo sugta si Jerry nga may gusto man kaniya? Walang. Nga nung man lagi ko no. Basta lang, basta. Gusto lang kong mahibaw kung tinuod ba yun ning iyan ako. Ve, taod-taod naman ganito nga nanguyab ko nimo. Huwag ka maluoy na ako. Sa tinuod lang, Jer. Daluoy naman ko nimo. Say, buot nimo gipasabot. Ako na kang gisugot, Jer. Tinuod, Ve? O lagi, uyab na ta. Salamat kay Biha nga imo naging kong gisugot. Basta isaad na ko, Jer. Nga dili ko nimo pasakitan. O, LV. Ako ni saad mo. uyab na din mo ni Jerry, V? O, Joseph, nga na di ay? Walang. Swerte kasi nga ikaw ang iyang nahimong uyab. Joseph. Naibaw ko eh. Dugay na kayo lang gusto nimo si Joseph. Ha? Pag sure, uy. Bitaw. Dugay naman ko nakabantay anak niya ba? Nga mututok nimo. Pero, wa siya swerte kay kita may nagkauyab. Maog yun. Ay, salamat. Domingo na gid ugma. Makarelax na gid ko. Ay, nanawag pa si Jerry. Hello, Jer. Jay,
Ugma pa, Domingo man. Ano ako sa inyo, ha? Nga naman? Manuroy ta. Kay kapay isig trabaho, uy. Niya, watay lingaw-lingaw. Sige, ikaw. Agad ako nimo. Ako lang ang anaon sa inyo, Ugma. Sige. Magpaabot ko nimo. Unsa man, nalingaw ra ka sa tong pagpanuroy, gang? Gang? Nakalitan ko nimo da. Nagang ka na ako. Ganahala ko mo tawag ni mo, gang. Onya, unsa may akong itawag nimo? Gong. Kasi pa sa kong pinanggaw. Ay, sa lang gong, eh. Gang na lang. Sige. Gang na lang. Ay, sige na. Ita na. Maulit na ta. Gang. Pinakog mamaulit ta. Nanood man lagi tayo ining kwarto. Love ko ni mo, dili. Sugo na pangutan na. Uy. Musugot ka ko nimo kung dili pa ta ka love. Nga sa ato pa. Musugot ka sa gusto na kumahitabo. Gang. Di na to mga bata, gang. Naibaw na ka sa akong gusto. Jerry. Gang, I love you. I love you. Ha? May nahitabo na ninyo ni Jerry? O lagi day. O agad mo makapugong sa among kaugalingon. Unya? Unsa naman lang kung mamaptos ka? Simba ko sa din taon day. Uy. Di pa ko andam nga mahimong inahay. Pag-ampo lang yun, day, nga dili ka mamabtos. Umusta man ka, gang? Okay naman, gang. Ako, ande, gang. Manangid ko ni mo, ah. Manangit noon sa. Muadto ko Cebu. Ha? Nga naman, gang. Adto na ko i-assign sa among labaw, gang. Adto sa Cebu. No. Kung mo na, malayo na day ka na ako. Sige lang, good. Antos-antos lang sa pini, okay? Usaram sa ko ka tuig ito ba? Nya, basi mangita kag laing dito, Uy, ha? di ko na may tabo, no? Kay love, takay ka. Basta, ha? O lagi, promise. Promise ka na ako ni Mugang. Di ikaw sa ba? Lagi pang itaglain, ha? Paabutang akong pagbalik, okay? O, gang, magpaabot ko sa imong pagbalik. Maudi ang gool kay nang naong nimo, kay gibiyaan day kas imong gang. O, lagi day, uy. Unsaon, gibalhin man siya sa Cebu. Ay, mingaw man sa deni kung malayo nimo ang tao nga imong gimahal. Mingaw gid na, day. Pag tawag-tawag lang mo, day. Aron sad ba mawa sa din yung kamingaw? Hello, gang. Kumusta naman ka riyan? Okay ra. Huwag kami ngawan ako. May pangutana pa ba na? Mingaw, uy. Sabi mo, parehas kita gibati, eh. Parehas kita. Mingaw, nasakay ko niyo mo. Sige lang, gang, ha? Antos-antos lang una, ha? Kaya kung mahuman ako diri, mubalik na ko diho. Kung magminyo na dahil ta. Sige, gang. Paaboton gid ako ang imong pagbalik. Amping diya, ha? Ikaw sad, amping pirami. I love you, gang. I love you too, gang. Naunsa man ni si Jerry. Wala naman gid mo chat na ako. Kung akong chatan, di mo reply. Ngano man ni siya? Day, na ako ibalita nimo. Ayaw lang kalain, ha? Unsa man na, day? May lain namang uyab si Jerry dito sa Cebu. Ha? Sabaw ka diho, uy. Diin ka nabalita agwid. Ani man gud ni. Niabot mo gud ako igagaw gikan sa Cebu. Og ako nung nakitaan si Jerry dito. Nga may kaubang babae og sweet kuno kaayo sila. Unsa? Kuan, kining... Sulti ilang ko tinuod. Tug-ani lang ko. May lain ka ng uyab diya sa Cebu. O, gang. Huwag pasaylo ako, gang. Nakasa ako sa itong relasyon. Anong imo man gibuhat na ako, Jer? Abi ba na kong mahal ko nimo? Yes, ka, gang. Mahal? May mahal ba di nga makahimo ka sa pagluib? Nadako sa akong mga kauban din sa trabaho, gang. Hangtod nga, nakasa ako sa usan akong kakauban ug maglisod ako sa pagbiya sa maong babae, gang. Kay gibaharan ko sa imong igsuong naki nga patyon ko kung akong biyaan si Irish. Unsa? Pasaylo ako, gang. Ko na. Hindi ko maminaw ang imong katarungan. Pag-ayo-ayo na lang sa imong kinabuhi diha. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Kumusta naman ka, Day? Okay na ko gamay, day. Kinahanglan kong move on. Di maayo nga masigo ko na ni Jerry. Kay
Nana ba siya lain? Sakto gid ka, day. Alkansi ka kung magsige kag ulgool diha. Anya si Jerry, malipayo na sa bago niyang uyab, di ba? Correct. Maog yun. Ay, tuod di ay. Nangumusta dito si Joseph ni mo, day, uy. Ha? Nakabalita ko nga, wala mo ni Jerry. Kay may lain naman din siyang uyab. Basig mahimo na kong musod sa imong kinabuhi. Joseph. Ang tinuod, V. Sa una pa mo ko nakagusto ni mo. Pero ako'y nahimo kay uyab naman mo si Jerry. Pero karon nga wa na mo. Mahimo ba o hatagan ko ni mo higayon nga higugmaon ka? Sorry, Joseph, ha? Pero higal ra gid akong pagtan-aw nimo. Ug wa nay lain pa. Elfie, Wa ko ikasaway nimo kay buutan ka. Pero unsaon man gud nga wa ko ipapati nimo. Sorry gid kaayo. okay ra. Okay ra, V. Dili ko mamugo sa babae nga way gusto na ko. Nagkasabot ako ni mo. Salamat, Joseph. Naman sa man ko. Pila naman ang nakabuwan nga nagkabuwag mi ni Jerry pero nganong hangtod karon. Siya pa man gid ang niasa kong kasing-kasing. Ano man niya? Oh. Si Jerry ning ni chat. Kumusta gang? Kimingaw na ko nimo. Kinuha ko. Nireact ang akong kasing-kasing sa iyang chat. Nanawag kita iya. Bahala na. Ako lang siyang tupakon. Hello? Kumusta naman ka? Okay ra. Okay ra ko. Wa kami nga anak. Mahimo ba, Jerry? Gibingaw na ko ni mo ka. Mahimo ba ay ako tawag ugang? Musabot ka masakitan ko. Ikyapon na akong gimahal. Ikaw pagyapon ang niyas kasing-kasing. Kalimtin ako kay Minyo na ka. Wa ka makasal. Ug mahigayon pa nga magkabalik ka. Jerry. Nakiguban mo kong laing babae pero ikaw pagyapon ang niya sa akong nahunagan. Ug nangandoy ko nga magkita ta pag-usab. Ug mahagkan ug magakustik ang pagbalik. Jerry. Ang kuno na kong hangtod karon, mahal pa na ako si Jerry. Ug panahon na lang ang magbuot. Kung abuton mi pagbalik sa among daan. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa da saan kaagi karon? Mao kining usta ka babae nga taga Hilungos, Leyte. Ato matatampo, nagdasangan nga Rose. I love you, Rose. Oh, Christian. Mo na itinuod, Rose. Dugay na kung nagkagusto ni mo. May chance ka ko. Sorry, Chris, ha? Pero dili pa ko makatubag, ana. Hatagi lang una ko gigayon sa paghuna-huna. Ha? Nanguyab ni mo si Christian? Oo, day. Ay, mauday ako to nakitaan nga gikan dinhi. Nanguyab na ito nimo. Maulagid, day. O niya, imong gisugot. Wa pa, day, uy. Uy, alang nga naman. Ako sa ning klaruhan. Kay basig binuang lang ni iya diri nako. Rose, musta naman itong akong gingon ni mo? Tinud-anay ka nang imo diri nako, Chris. Uy, dili may tabo nga manguyab po ni mo kung binuang na ning ako dihan ni mo. Sugta na yung tawag ko. Sige na lang, uy. Ha? Klaro ba? O, saman? Uyab na ka? O lagi, Christian. Ako na kang gisugot. Salamat, Rose. Basta kay ayaw lang yung kong binuangi, ha? O, Rose, ako na isa, di mo nga, ikaw ra gid ang akong mahalon. Wa na ilain pa. Ay, salamat. Nahumanag ko sa akong trabaho. Makapahuway na gid ko. Oh. Uy, kitsa maning nanawag. Number naman eh. Hello? Hi, classmate. Kumusta? Kinsa ni, uy?
Si Ronel ni oy. Ang imong classmate sa una ba? Aw! Ikaw din, Ninel. Okay. Kumusta naman ka, uy? Yeah, gwapo lang gyapon. Diin makag-number na ako. Sa ato sa amiga. Ako ande. Rose, ako kang suruyon niya sa inyo ha. Ah, sige, sige. Ari lang. Magpaabot ko nimo. Ikaw ni Rose? Ako in town. Lano, wa magyapon ka mausap, uy. Guwapa magyapon ka. Soy buyag, uy. Uso ra barong buti na. Mao gini kami nawan ako nimo. Kanang imong kasipat ba. Bitaw, uy. Unsa mga hangina ang nagtukmod nimo nga nanawag man ka nako? Nya imo pag kong disori dinis amo. Gugma. Oh. Ronel. Bitaw, Rose, mutugaan lang ko nimo sa tinuod ha. Sa una pa man nga ganahan ko nimo. Pero mauwaw lagi kong musulti nimo sa tinuod kay mga bata pa baya ta. Pero karon nga dagko na ta, di na ko mauwaw. Maong ko na gid ko nimo nga love ti ka. Oh. May chance ka ko nimo, Rose? Sorry, Nel, ha. Dili na ako madawat ang imong gugma. Kay nga naman, wa kay gusto na ko. Mo ba? Dili man sa ingon, ana. Dili man sa ingon nga wa ko'y gusto nimo. Buutan ka. Gwapo pa gyud. Unya, nganong di mo ko nimo sugton, Rose? Naa naman ko ko'y uyab, Nel. Kinsa man? Si Christian. Mo ba? Maong sorry kayo nga. Dili na ako madawat ang imong gugma. Okay ra, Rose. Pero, dili gyapon ko magpakawa sa paglaom. Mangandoy gyapon ko nga moabot ang panahon nga maangkon ko ang imong gugma. Ronel. Ang haba ng hair mo, day! Naunsa ka diha? Gilaliman kang may uyab na kanya, naapagin ang uyab ni mo? Ang niangkon man siya nga sa una pa rin siyang nakagusto na ako, day. Pero unsaon man, na naman ko iyab. Di naman ako siya pwedeng sugton. Maog yun. Maong focus na lang kang Christian kay pinangga pa yung kaadto. Kumusta man ka din eh? Okay ra. Tagsara lagi ka makanis amo, Chris. Pasensya na ka, Rosa. Busy lang ko. Mao ba? Sige lang, basig. Karong umabot ng mga adlaw. Pero may na akong maanis inyo. Sige, Chris. Imong cellphone, nibagting. Pasag din na eh. Tubag ka sa, basig importante na. Kuha na ako naman ng mga amigo. Magsigig binuwang panawag. Di na sila importante. Ikaw ang importante na ko, Rose. Pila naman ron kasi mana nga. Wa na mapakita si Christian ako. Wa po siya manawag. Kumusta naman ka siya? Basig na anay laing gikabisihan. Day, Hibaw ba kas ubang mga lalaki, day? May kimudag pamakak. Ang ako ba, basig na anay laing gikabuangas Christian. dili na mahitabo, day. Kay love kayo ko ni Christian. Ing na lang, cute. Basig maghilak-hilak kas umaabot, Rose, ikaw sa'y pagumprabi kay gikapoy mangkuoy. Sige ma. Ilista lang kun unsi akong paliton. Daghan-daghan sa nang gipakumpra ni mama nako da. Ato lang ko sa unahan mo sakay. Ayun gala ba? Si Christian man ni kuyog ka babae. Christian! Rose? Isa ni babae nga imong kuyog, ha? Kon, karang... Iya kong uyab, day. Naman di ay. Salbahis ka, Christian? Mura kayong tagsara ka magpakita na ko kay nana di buangan? Kisa di ka. Iya kong uyab. Ha? Iyong tatawa kay uyab. Diyan. Sorry kay ninyo, ha? Saan man good? Parehas naman tamang gigugma. Og nagtuo kang musugot ko nga duha mi si mong kinabuhi, ha? Hoy, day! Imo na lang ni siya. Kay dili na ko manghilabot ining tawana. Hilom na, uy. Hilom na. Ang gisakit lagi ko sa kibuhat ni Christian ako, day. Giingan tabi taw kadaan. Pasidalay kabuang ang tawhana.
Aw, tinuod gid akong gisulti. Salbahe siya! Salbahe siya! Anya, kumusta naman ka? Arang-arang na kamay, day. May hinuon, uy. Ay, nagkita din mi ni Ronel. Nangumusta siya ni mo. Ah, Iya ko na unya kang bisitahon din ni Day. Kumusta, Ros? Nia. Sakit pa akong dugan. Og dili malikayan nga moto lang kalitag akong luha. Kung ba hinumdum ko skibuhat is tiyan ako. Ayaw pa antusay mo kagalingon, Ros. Ayaw na pag-usik ni anang imong mga luha. Tungod lang sa lalaki nga way gugma nimo. Ros, ako na lang higugma. Kaya ako'y pasalig ni mong nga malun o panggaon ti ka. Ika na ako pasakitan. Sama sa gibuhat ni Christian nimo. At may isang pag-ibig. So sige og panguyab ni Ronel nako. Ako siyang gisugot. Kaya ako mang nakita nga tinanay ang iyang tinguhan ako. Sa pagkakaron, minyo na mi og may duha na mi kaanak. Og gani mo Christian, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa bahay nga imong gipuli nako. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano para sa kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasayan nga na. Uy, noon sa kadiya, uy. Kalam ko di mo gihunahon na. Sige pa siya kang panghupaw. Nagunahon na ako bakon. Unsay maayong buhaton para makakwarta ko. Ha? Na magkaitrabaho. Una alagi. Pero dili pa man na enough. Kuwang pamanggani ang akong sweldo. Daghan kay ko gustong pamaliton. Gusto kong mamalit og mga nindot nga mga make-up, nindot nga sinina, nindot nga sapatos. Day. Sa tong trabaho, day. Lisod kay makapalit og ingon ana. Pila ra gyud sweldo nato. Mao gani nga nagunahon na ako laing trabaho. Kung mahimo, mananghid lang ko sa tong head nga mo part-time lang ko para makatrabaho kog lain. Oh, suwayig pananghid kung pwede ba? Dili pwede. Pero sir, kinahanglan kay kong mo sideline good. Dili mo gud enough ang akong kita din he. Ni napalihog lang. Ayaw ko glabda. Huwag ko smooth ron. Unsa ba problema nimo sir? Tabangan ti ka. Basta mosugot lang ka nga mag part-time lang ko. Tabangan ko nimo sa akong problema. Oh, Kung maong gusto kang mo part-time kay aron do na kay laing kita, di ba? oh sir. Sige. Magkita taon yung gabi. Pag-ilis og nindot. Sexy og presentable nga dress. Ha? Nga naman kuno. Wasat ko kay Bao. Pero basin og connected gud ni sa akong hangyo niya. Nahala sige day, uy. Di man sa na bastos nga pagkalalaki si Sir Robert. Tumana siya siyang gusto. Sir, okay ra ka? Naay hugaw ang akong naong? Sige magkagtutok na ako. Wa. In fairness, maayo sa gyud kang manamit. Salamat, sir. Unsa man ditong buhaton din ni sir? Mahalon man kaayo ning lugar, uy. Maikog man sad ta. Paminaw na ko. Na ako'y i-offer nimo. Unsa man na, sir? Mutrabaho gyapon ka sa opisina full-time. Pero na ako'y sideline nga ihatag nimo. Unsa man, sir? Imo kong kuyog-kuyogan bisan asa ko pa daw. Og make sure nga malipay ko og di na ko magsigi ko na una og problema. Oh, sige ba? Sayon? One more thing. Unsa man na? Sa gayon nga mag-abot mi sa kong ex. Ikaw nga akong ipailang akong iyap. O kinahanglan nga mag-selox gid siya. Kay kung dili di ka bayaran. Ha?
Uy, ayaw pagsugot anang trabahoan ako eh. Basta nung kontrahan na unya ka sa ex anang tawhana. Wa man ni noon ko'y labot kung kontrahan ko niya pa. Wa man ko makailan niya. Unya ka nagtawhana, di ka na kuyaw ug magbinastos na nimo. Gentleman siya pa. Og nahibaw kung dili siya makahimo na ko, ana. Nahala sige, ikay bahala. Basta kay bayran lang yung kanyag tarong ha. Wag yun ay problema. Ay, salamat. Day off na gid nako ron. Oh. Hello, Sir Robert? Magandam. Malakaw ta. Kaunta ka na after 20 minutes. Okay, sir. Mag-order o dagang drinks. Mag-inom ta. Sir. Okay ra ka? Hubag lagi kay imong mata. Apil ba na sa imong trabaho? Dili, di ba? Busa lihok na. Sige na. Oo, sir. Kaya gibuhat na ko. Just imagine. 5 years me. Unya, gilisandra ko niya sa lalaki. Kapag-o, baka niyang nagkaila. Sir, hubog na kayo ka, sir. Dili, bugat na. Batog sa uka dito. Kada yung tragid kayo. Ma'am, nag-close na ba yan eh? Mao ba? Sige, ako na lang yung pukawon. Sir. Sir Robert. Sir, mata na, sir. Kinahanglan na tamo gawas din, he. Kadlaw na. Manira na sila. Sige. Pero, pwede mangitaw ng tag-kapawayan. Medyo nalipong pagit ko na. Di na ako kayang drive layo. Sige, sir. Salamat kay imagi kong giubanan na. Trabaho ni nako, sir. Oo, de. Trabaho na. Way gustong muuban ako kung di pa na ako bayaran. Sir Robert. Di gan siguro ko. Lovable, no? Kay wa mag... Oh. Naninihita po ninyo? Oday. Huy, hala, pag-amping baya kita ha. Bahalag mo duwa kag maayo para makakwarta ka, pero make sure nga dili ka mo mapdos. Day. Kinabuntag naman lang kung magsuka. Ninya, anak. Uy, mabdos ka. Ha? May nabantayan kong kausaban sa imong lawas. Huwag kada buntag na lang kang magsuka. Pagpiti, ug siguro anak. Pa. Kinuha ko. Positive. Mabtos ko. Muon sa maka si Sir Robert, ani. Adto na po yung usbay. Ha? Uwa ka masuko? Anak na nako, di ba? Ganun suko mo ko. Pero kinahanglan nga murisay na ka sa trabahoan. Ako na bahala ni mo. Og, sa di pa mo dako ng itiyan ni mo, pakaslante ka. Ay, paspasa ko ni hitabo, anak. Pas, pero mausa ni sakto pa. Uya, okay ka. Magpagkasal ka sa tao nga di ni mo mahal. Kasi nag-ingon nga dili na ko mahal. Anak, Sa pagsige na mo kuman-uban ni Sir Robert pa. Na in love na ko niya. Og sa tinuod lang. Nalipay sad ko nga mo ni nahitabo. Nina. Dako na ginimtihan. Hapit na ka mga anak. Maog yun.
Excited na kay ko makakita sa atong baby boy. Oh. Oh. Kinsam ron. May gi-expect ka nga bisita? Wa man. Akong tanahon. Oh, kaya pang nibalik ni Robert? Kinsa man di ka to? Ato na ko, be. Robert! Oh, nganong nagilakman ka? Oh, miss, unsay problema? Ako ang ex ni Robert. Oh. Miss, naibaw ko nga wa may feeling sa usag-usa ni Robert. Pero nakasabot siguro ka kung kuwaon na kong palik sa Robert. Mag-istorya o na, mi. Musukot ka. Mubalik ka niya. Mahal pa gyapon ko siya. Dili ko musukot. Nina, Bahala og mahal ninyo ang usag-usa. Bahala og mag-unsa mo. Basta ayaw lang kong bihai og ang atong anak, Robert. Nina. Desperada pa minahon. Pero gi-fight lang nako ang akong right ni Robert. Og namasin ko nga moabot ang panahon nga mabalhin ang iyang gugma diri nako. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ang napatas ang kaagi karon, mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City, apan kasamtang ang nagpuyo sa Davao City. Nga tumatatampo nagdasangan nga Tony. Bye. Oh. Hoy! Sam ka rin, oy. Wala mo bugag. Wa sa mong kagalingon, good. Ano sa ka? Ikulbaan mo ko ba? Kulbaan ka. Akong gitiksan si Cara nga. Magkita mi unya. Man sa practice atong graduation. Kaya mag-ekstorya ko niya. Iyay ka. Manguyab na kaniya, bay? Ha? Manguyab ka na ako? Oo, Cara. Hapit na ba mo graduate? Di na ko usika ng higayon. Sige. Sige? Gisugot ako nimo? O, Tony. Uyab na ta. Yes! Maudeng inspired karong mga nangaging semana ha kay nakauyab na di ay kanak. Oo, ma. Tore, ma. Kung sorry muli si Kuya Albert gikan sa US. Mutang mo kayo siya sa akong graduation. Wa pa man manawag nak. Huwaton lang nato kun manawag kay basin og busy pud to. Pila ka adlaw naman tong wasad mo kontak. Wa palibak ay. Hello Dong Albert, kumusta bang kadiha nak? Kinsa ni? Unsay wa na? Ha? Mama, saan hita mo, ha? Amin ang cellphone mo, bi. Hello? Igsuonin ni Albert. Kinsa ni? Hello, sir. Ako ba'y nakapulit sa cellphone sa Migsoon sa niyang na-disgrasya siya? O, didunalay ba nga ang imong suon, sir? Unsa? Sige lang. Ihilak lang na, babe. Ipagawas ng imong gibati. Di na ko madawat. Sakit kayo. Nakasabot ko. Pero ayaw ka bala ka, ha? Naaragit ko permi para nimo. Dili ti kabiyaan. Ugma na gid ang atong graduation, bay. Mapit na gid. Di naman hinuod ko gunahang paso, bay. Uy, nga naman. Hindi ka mo paso. Ha? Tanaw ni mo. Malipay kayo mo maguwang anak. Hindi ka mo paso. Bay. Usa pasad, bay, si Cara. Nakabantay ra ba nga cold na kay ka? Huwag nahiubos to ni mo, bay. Bay, pakikistorya ito, bay. Gisultian di kasi mong amigo. Oo.
Oh, tinuod. Nahiubos na gid ko nimo, Tony. Nakasabot ko sa imong gidada karon pero mura mo ko nimo gitukmod palayo. Naglibog ko kung uyab pa bata o dili na. Natagaw mo gudong akong utok. Sorry. Sorry sa Tony. Pero dili na ko. Murag wa mo ko'y matabang nimo. Mas mayo pag mapalayo na lang ko para di na ako makasamok pa nimo. Kara. Nak, gawas na sa imong kwarto. Mag-celebrate na sa imong pag-graduate. Dali. Wakoy ka nang mo celebrate. Wala si Kuya Albert. Ug nawa pa yun si Kara lang. Di sana ko siya mapugngan. Ako mismo. Naibaw ko nga. Wa ko sa kong kaugalingon. Kumusta naman ka, bay? Okay na ko, bay. Mainon. Uy, doon na di ko'y balita niyo ba? Saan man? Nakita ming Kara kay kauban mis trabaho. May uyab naman di siya. Mau ba? Sige lang, bay. Karon nga okay na ko. Kung mahibaw kong magbuwag sila, kuhaon gina ko siya balik. Bawion ako si Kara, bay. Bay, naabot na gini mong gipaabot, bay. Ngaon sa man? Oh, buwag na sila sa karog yung uyab, uy. Kung sabi gipaabot, di mo rin alihok na na yun. Ang sabay tuyo nimo nga nakikita man ka dinhi. Kara, diretso na ka. Gusto na ko nga maako kag balik. Love pa kayo, tika. Please, hatagay kog flying chance. Sa tinuod lang, ikaw may hinungdan nung nagbuwag mi sa akong uyab. Kaya hangtod karon, ikaw gyapon ang akong love, Tony. So, ngano mo balipan ko nga gimingaw naman kaayo ko nimo. Samat, Kara. I love you. Babe, dali na makikumingaw ni mo. O gusto na ko nga ikaw dayon ang una na kong makita, inig mata. O katapusan akong makita, inig katok. Unya, babe? Nakauna-una ko nga mag-iipon na lang ta. Kay gusto na ko nga naanat ni kaugalingong pamilya. Sige. O sa'y result sa PT, babe? Wa pa man gihapon, babe, uy. Negative man gihapon. Siguro di sa tahatagan karon. Pero nahibaw ko nga hatagan na gid unya tapon. Kanus apa man? Kung maglisod ako panganak? Oh. Dili na ako makapaabot sa butang nga way kasiguro, Anthony. Siguro, dili lang yun ta compatible sa usag-usa. Babe, ayaw magsulti. Dili na ko, Tony. Buwag na ta. Sayo na rin niya makabuwag ni mo ba yoy? Mo lagi. Sam ng bayana. Ako andam kong magpaabot kung ano sa hatagan og anak. Pero, sige. Ako bay, nagduda gigo na bay. Nga nagbinuang na sa nimo. No? Sa pagkatinuod lang, pila pag-ani mo kasimana, buwag, ha? Pero naalam din sa ilaing uyab. Unsa? Prangkahin na siya. Nga nung sige mo siya pasakit ni mo, Niya, human, move on na. Ug ayaw na siya baliki pa bay. Maori kina imong tuyo mong nakikita ka na ko din sa motel? Kay, nanabi kayo uyab. Masig na yung makakita na to. Honey, I miss you. Ay, ambot lang gini mo bay. Nung magsigi magkapadaan ang bayanay, nya, nagbalik na mo. Wow, nabi siya uyab. Pagkita-kita rin. Nako, ikaw ba? Problema lang yun mong gipangitaan ang inyong gibuhat, bay.
May problema ta. Mabdos ko. Og dili na ko ni pwedeng ipaangkon ang bata. Unsa may... Huwag yan mo uyab. Huwag magbalik ta. Oh. Mahal pa ko ni mo, di ba? Huwag mo ni dugay na natong ipaabot. Nga mamabdos ka. Sige. Babe, saan man ni nato? Wala may katas og diaper si Inday? Mau ba? Sige lang, mangita kong pagi, babe. Yang lagi kwarta. Oo, bro. Almost ako, babe. Ako ay kipahuwa ba mo. Pero kay matabang mga para na kwarta ka. Ha? Oo, unsa man? Maligyan ka. Dako ka kita. O di ka makalusyon-lusyon ba na. Tuloy ko unsa ang pagsukot. Kadaghan gud na imong gipamalit, babe. Oo. Kuan ganang nakasayle mo ko unya. Dako magkita, babe. Maong namalit na sa ko og mga gamit ni Inday. Og para konsumo sa nato ni Sbay. Salamat kayo, babe. Babe, niyan ako. Abot ako. Oh, babe. Naaram di ka din sa kusina. Nagkilak lagi ka. Sultihi ko tinuod to ni. Oh. Namaligya kag drugs. Diyan ka. Sultihi ko! Oh. Kaya ron mahatag na ko ang tanan ninyo panganlan. Di ka pa igog sweldo. Mao kinahanglan kong musod ani butanga. Di naman ko nagbo trabaho ko. Di kapon ka pa igo, babe. Naning kamutra ko nga ka-provide ninyo. Kay mahadlo ko nga mawaha mo na ko. Samot ming mawaha ni mo kung dili na ni mo undangan. Dili ingon anak ka sayon nga mobiya. Delikado. Kung mauna, kami mo imubiya. Okay, sige. Panghipo sa imong mga gamit kay mamalinta. Balag magsugod at balik. Balag magkalisod-lisod ta. Di lang mo mawa na ko. Tinapangayta. Bahalag pobre. Basta dili lang tamo sunog mga binuang. Sorry, Bek. Basta dili lang ko ninyo bihaan. Kaya ni nato. Tungod sa sayop na kong sisyon, naahat mig puyo dinis Davao. Nagsugod mig balik sa o. Kaya naman sa namo kay katrabaho naman sa si Kara. Basta walay biyay. Kaya ragid na mo ang tanan. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa tagading akong tampo. More power, Artman. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa General Santos City. Nga tumatatampo nagdasangan nga Siena. Day, maliit na gitaan ni ay. Exam pa ba yata? Mao lagi, uy. Nanatricycle nga nagpaduhong day ay. Parahon na to. Kuya! Mga miss, sakay na mo. Ay, salamat pagkasakay na kita, day. Kuya, dali sa pag-drive, yabi. Please, kay malate na good me. Sige, miss. May problema. Kuya, salamat ha. Pliti na mo iya, Miss, pwede na ito mo kwaon. Kada buntag, padong sa eskwelahan. Para di mo maglisod og sakay ba? Mao pa, kuya? Sige, kuya, maayo pa. Hatagin na lang ko sa imong number, kuya, bi, para mateksan ti ka ini kaugma. Day, in fairness ba? Gwapo ang tricycle driver kanina, no? Sa? Pag-sure niya, day, uy. Bitaw! Sus, kung di palang tricycle driver ay ako gi manguyab niya. Ano kung kisya, no? Pagilom, uy. Ikaw, good, no? Abdi, kitik ka basta gwapo. Uwa pa bang giday kay uyab, Sheena? Mama, sad, uy. Kung naa pa magida, naunta na ako dinis ato. Ako, okay ra kung maguyab-uyab ka. Basta parehas ni mo nga engineer, ha? Ha? Grabe sa ka pa, uy. Pagani ko engineer. Nag-eskwela pa lang gani ko. Ano man di eh. Padung raman sa dunya ka anak pohon. Pero pa,
Basihan ba gid ang profession sa usa ka tawo pa? Aw, sa uban anak, dili. Pero ikaw nga doon nagay profession nga mahuman pohon. Dili ba rewarding pud paminawon kung makabana kagsama ni mo profession? Hinuon ma. Pero para nako ma, mas mo matter gid nako ang responsable og kugihan. Unsaon man na profession pero tapulan gihapon. Di kay bang mo diskarte sa kinabuhi. Sheena. Texan to na kong daan si Kuya Driver, B. Magpakuha mig alas City sa buntag dinhi para sayo mi makaadto sa eskwelahan. Sakay na mo, mga miss! Ay, salamat Kuya ha, nasayo gid ka. Bitaw kuya. Ano guna ni mo ya, uy? Gwapo kayo ka para mag-tricycle driver lang. Uy, day, pa ni mo ba? Ikaw pataklas kay kausahay. Sorry. Okay, Rat. Today. Ako na maganda ang magsigig kuha ninyo. Mas maayo siguro magkailan na ito ninyo. Ako day si Ruji. Ako si Sheena. O kini ako amiga, si Marie. Happy naman tayo Valentine's Day, day, no? Ay, mayroon tag na muhatag na kong flowers, uy. Ikaw, Gyuri. Hala, uy. Nindot sa feeling, day nga, matagan kag buwak. Nga naman, wa pa ka makasuway? Wa pa sad. Wa pa man sa ko kasuway o kuyab. Oh, hinuon sad. Pero, day, I tell you, nice kit sa feeling nga na makahatag di magbuwak. Promise. Day. Day! Hoy, ngano ka, oy! Naunsar ka, oy! Hello, wow! Nalay kay flowers! Kasi naghatag. Hoy, unsi ako, good. Para imo ni, no? Ha? Sorry, sorry. Laki! Awara ko na nakabutang nga name sa card, oh. Awa, ha? Ha? Kaniday, gibilin naman ko ni sa guard. Nya, nakailaman ang guard nato. Ako na lang gisugo nga ipahatag ni mo. Mao pa? Diin, manin siya gikan. Ambot. Dili man ipahibaw. Ha? Hala, uy, may paka na kay secret admirer, day. Saba ka na, day, uy. Binuang ra ni, uy. Oh, binuang good town. Uy, sa ning binuangan no kay gastuhan magibuwak. Kana kay gihatagan ka. Naagi na gusto ni mo. Kinsa kay naghatag sa buwak, no? Wa man sa ko nakapantay nga na nagsigig kara-kara na ako sa eskwelahan. Ay, Sir Roji, man ni? Ang tricycle driver? Hello? Hello, Sheena. Nakadisturbo ko? Oo man. Nakay toyo? Nanawag lagi ka? Kon. Nadawat mo ang flower? Ikaw may naghatag? Oo, Sheena. Ang tinuod, nagagusto ko rin mo. Pasensya ha kung presko ko paminahon. Pero, di lang ko gusto nga naimahayan pohon ba? Tungod kay, wa ko makasulti sa kong feeling sa tao nga akong nagustuhan. Roji. Nagkabala ka, Sheena. Wasa ko i-expect nga bisan unsa ni mo. Nalipay na ko nga nagkasulti ko nimo sa kong feelings. Roji. OMG! As in? Si Kuya Driver mo naghatag sa imong flowers? O, lagi, day. Hala, day, uy! Huy, in fairness ha, bagay ba mo? Gwapo ba siya? Pero, mausad lagi day, uy. Lisura sad ana, uy. Nahibaw ko mo kontra gid imong parents sa anak kay tricycle driver namang good siya. Day. Aw, unsa man? Naaki na feel niya? Imo na kong gisugot. O, Roji. Pero, di ka mauwaw. O sarabay ako ka tricycle driver. Nahibaw ko. Pero dili basihan ako ang profession sa usa ka tawo. Buutan ka og responsable. Og mao na rason kung ano nakagusto pud ko nimo. Salamat, Sheena. Isaan ako. Nga, di kagad magmahay sa mong pagsugot ako.
Aga, congratulations! Nakagraduate ka ka! Salamat lang ga. Ina, anak! Congrats! Pa. Naanag yung ko'y engineer. Pa, si Rogie akong uyab. Unsa? Nabuang ka naman siguro, Sina. Nga ko rin daw tricycle driver lang imong giuyab. Ha? Pa. Anak, naunsa ka naman in town, uy. Huwag yung ka makakitaglaing lalaki. Mahal ako si Rogie, ma. Kugihan siya, og labaw sa tanan responsable. Bisan nun sa paisulti nimo. Engineer, dili tricycle driver. Ambot lang ni mo, Sina. Wag yun may makauyon, anang imo uyab. Pa. Langga, pasensya na kanilang mama o papa, ha? Langga, kasabot ko eh. Expected na ni nga mahitabo. Langga, di pa niingon ka nga. Gusto ka makahuman nag-eskwela? Oo, ulang nga. Pero, maulagi. Wa ko ikagasto para college. Mahong high school rin ko kutob. Langga, ako mo pa eskwela ni mong tiwas. Ha? Ayo. Ayo lang ka eh. Gasto kayo. Kay ko kubaya. Mahal ti ka, Langga. Malipay ko nga makatabang ni mo. Langga, babae ka. Lain paminaw. Natong duha, ako ang mas naikaya. Kung na ako'y matabang ni mo, ngano di ba ako buhaton, Langga? Langga. Langga, congratulations! Graduate na gid ka! Salamat, Langga. Ikaw ang hinungdan nga. Nakahumag ko. Tungod sa mong paningkamot. Langga, karon kay graduate naman ko. Mangita kong trabaho, Langga, para makabawi ko nimo. O kung maigot akong tinikom, magpakasalata. Roger, I love you. I love you so much. Oh, Nak. pa, Oh. ma. Congrats, Rogie. Ma'am, Pasensya ka na namo kaniadto nga ubos kay nga mong pagtan-aw nimo. Pero karon nakita gyud namo nga kugihan gyud ka o determinado ka. Maong pasaylo ami kung nasayop mi sa una. Sir, nakasabot ko sa inyong gibati ato. O dako kay kong pasalamat kay dako kay natabang ang inyong anak sa kong na-achieve karon. Sir, ma'am, kung inyo lang kong hatagan ng chance, di gud nako pasakitan ang inyong anak. Panggaon ako siya og mahalon. Wa na may pagsupak sa inyong relasyon, Rogie. Basta kay tarunga lang yun ang among anak. Salamat, ma. Pa. Isaad ko na, ma'am, sir. Everybody deserves to love, be loved. Bisag na ang may profession o wa. Maong bilib kaayo ko sa mga tao nga mudawat gyud kun unsa kinsa ang tao lang mahalon. Isan pa man kung langit ug yuta ang gintang sa ilang kinabuhi. Sa pagkakaroon, nagplano na mi magpakasal ni Rogie. Og nalipay kay ko kay nadawat naman mi sa among mga ginikanan. Di na lang kutob, daghang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa daan bantayan Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Ardi. Gusto ko, i-graduate na to din Gusto ko manimpad sa syudad. Aron mapadayon ako kung gusto nga mahimong fashion designer. Sa ato ba? Biyaan di ko naman din eh. Siyempre, dili ti kabiyaan din sa itong probinsya, no? Mauban ka na ako. Unsa? Ang ano? Dili di ka gusto? Ang gusto ko nga magkauban ta. Pero, Giselle, ni ang akong kinabuhi din sa probinsya. Makakaon ko katulo sa usa ka adlaw. Kuntinto ra kay ko ana. Ay, RD, sige na. Magluod gid ko nimo. Kaya ra di nimo nga ako rang usa. Taas og pangandoy ka ng bataa. Maong dili imposible nga murisko gid siya. Mao lagi la. Lahi kay mi. Kay ako.
kontento ra mo ko sa kong kinabuhi din sa probinsya. Pero siya, nasa laing lugar niya makita iyang gusto sa kinabuhi. Para na ako apo no. Wa man sa ngilad nga mangandoy siya ba? Tinuod man sad nga kung niya ka din limitado ra gid ang imong pangandoy. Dili sama didto sa syudad nga daghag oportunidad. La, Ang pangutana, kung niara ka dinhi og dili ka mo uban niya didto, kaya ba nimo? ha? Bata para ba mo nga nagsigig uban-uban? Hangtod nga na nagko na mo og uyab na mo karon. Kaya ba nimo, ha? La, Nisugot si Papa ug Mama nga may eskwela ko fashion designing sa Syudad RD. Suportaan ko nila. mao ba? Huy, uwa ka malipay para na ako. Nalipay, uy, syempre. Dili ka day mo kuyog na ako. Giselle, kon. Uban ta ba? Sige no. Please. Mag-iistorya una ko nilang lula. Ang mas maayo sa dong kung adto ka dito. Aron mas makapili ka og kurso nga imong gustong kuhaon sa kolehiyo. Nahibaw, may ka lang nga, wala ko'y planong mapadayon pag-eskwela sa kolehiyo la. Pinahibaw mo ko nga, anhiragid ko sa tong probinsya pa daw. Mag-atiman sa tong mga hayop, o mga lagot mo na to din Ay, oo. Nahibaw man ko ana ba? Pero muupan man gyud kang Giselle didto. Mas maayo tingali nga mo eskwela na lang sad ka. Aw, anak lang nila. Wow! Kanindot din Dagko kayong buildings, oh. Dili sama dito sa tong probinsya nga mga kahoy na pulos to makita. Mas maayo ka na dito kay preskong hangin na itong malanghap. Dili sama din nga, kung gusto ra aso. Husto ka. Tungod kay naa din ang daghang tao. Tungod kay mama ni sentro sa tanang oportunidad o pangwarta. Ug bao ni hinungdan nga gusto ko mo anhi. Dali na. O sa ganitong lugar ay imong giingon nga atong abangan? Mga tanan na. Okay ra ka, ani? Okay ray. Kita ra man sa duha. Thank you, ha. Bisag na iba akong supak sa imong kabubuton, pero di ubanan gid ko nimo din, Siyempre, nabalakas ako. Kay, ikaw raw unyang usa, unya. First time pagod din mo din Thank you. Pinangga giday ko nimo. Magpa-enroll na taog maadayon? Dali aras pa nung sa. Pila ng takabuhan din sa syudad, Giselle. Ay, mauligi RD. Dali ra kaayo kong naka-adapt sa lifestyle sa mga tao din, Ay, tuo di ay. Na ako'y gipalit nga t-shirt nimo diha, ha. Mga 5 na kabuok. Sa okay ra na ako nagkitaan, pero nindot na. Kay makasakay ka sa uso din, Ha? Ngano din yung akong gisulob? Doon na kay problema sa akong mga singina? Wa man, pero dili man gud mabagay sa lugar RD. Sa ato sa probinsya, okay ra na. Pero kay niya naman ta dinhi sa syudad, mas maayo kung makasakay ka sa mga style dinhi. Og ayog kalimot, soon to be fashion designer ka ning imong uyab. Giselle. Tod, nag-ilis lagi ka? Ay, magkipangawan akong friends sa gawas. Ha? Uy, nagluto na ba ko sa imong paborito? Nagluto ko binuldog o buwad. RD, sorry, pero next time na lang, ha. Mubawi ko nimo. Gusto sad ko makasuway sila mga pagkaon din nga wa dito sa to sa probinsya. Giselle. Apo, Wala ko makasabot nila. Gusto na ko mupauli din sa probinsya. RD, Unsa may importante na itong panagsultihan nga imo magikong gipapauli og sayo dinhi sa atong giabangan. Manglaag pa ba yung tamis akong mga amiga? Mubalik na ko sa probinsya, Giselle. RD, nga no good. Wa din ang akong kinabuhi. Kontento ra ko sa probinsya. Kontento ra ko og simple nga kinabuhi. Pero ikaw, lahi na kay ka. Dako na kay kagkausapan. Lahi na ang imong mga gusto. Time para good. Ang ano bang murag sa pa man ako? Sa ba din ako nga gusto kong hatagan ako katumanan akong gusto?
Unsa ba daing nga mangandoy? Pero unta makasabot sa kanako nga di ni mauy akong gusto. Mo ni problema nimo. Kay kontento ra mo kay kaingon anak ka. Kontento ra ka sa kung unsa may naa nimo. Mong dili gid ka mo asenso ana. Giselle, Oh, sige. Kung biya ka, biyai ko. Balik dito sa probinsya. ubalik ko. Pila nakabuan apo nga wa na kay balita bahay ni Giselle. Nahigam na siguro siya dito, mahal. Doon ako. Di natin nga ito mubalik pa din sa probinsya. Abibaya na ako ba nga kamugi magkadayo ni Giselle? Sukat pagod mo pagkabata nga, magsige na mo kuyog. Doon nagitingali yung mga butang bay o tao nga magdugay tuod ni mo pero mawa ra gihapon. Unya bay, nakamubuo na ka bay? Dugay na kung way balita pa niya bay. Pila na katuig. Wa gani ibaw ibasin. Naminyo na to dito sa syudad. Apo, nauli na ko no si Giselle. Gikan man day siya Manila, apo no. Og naa ko no siya usa ka butik dito sa syudad. Mao bahala. Unsa man. Dili ba lang ka muadto niya aron mangumusta? Para unsa pa man na. Wa naman tingali may angay panagsultihan pa. Apo. Apo, naay nangita nimo. Kinsa man la? Si Giselle. Oh, ha? Kumusta na? Giselle. Abi na ko, naminyo na ka. Wa oy. Aw, ikaw tingali hinuon. Naay mga nauyab. Doon na sa utay gusto makigminyo, pero wa ko'y nakita bisag usa nila nga moy ako maminyuan. Giselle. Kay tingali, niya paghihapon din nagpabili na akong kasing-kasing. Giselle. Unta, noon na ba ko'y balikan, Artie? May paghilak. Mahal paghihapon kayo ka. Giselle. Mahal. Artie! Sa pagkakaroon, minyo na minyo ni Giselle. Ug may usa na ka anak. Dinhin nilang kutob. Daghang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Figueroa Street, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Junmar. John Mar, tawagan na itong imong mga manghod aron manihapon na mo. Kay klase para ba mo ugma? Uma? Day! Tudong! Dali na mo kay mga una! O say sudan ma? Naay manok, ma? Toyo ra gyud na og suka ang atong sudan. Kay wa pa man mauli si papa ninyo. Ay, laina. Way sudan. Ayaw na nagpamili, day. Kaon na lang diha, bala og may sudan. Sige na lang, uy. Mukhaon na lang ko. Bahala og tuyo ang sudan. Ma, uskwila na mi ha. Sige, panglakaw na mo. Mangayo ang tawag kong baon ni mo, ma. Pasensya na gyud ka anak ha. Wa gyud ko'y kwarta diri in town. Suwayi og ato si papa nimo kaw. Basin og may kwarta to. Ay, wag ikaw ikahatag ni mo dong. Kay, wag yung van nga ni abot dong. Ay, wag mi gikarga dong. Huwag yun ka diha bisag 5 pesos Na, na. bisan piso, wag yun dong. Kuan, basing karong hapon makakwarta na ko. Basig na mi makarga. Sige lang pa. Muskwila lang ko. Palagway baon. Luya ko ni mo, Bidjumar. O di kay baon? Wala gibay. Kay, wa mo ko'y kwarta si mamagpapa. Luya ni mo eh. Ako lihatag ni mong snacking niya, bay. Kay, naman ko'y dangang kwarta. Ako, kwarta na ko. Salamat, bay. Kumusta man ang imong pag-eskwela dong, John Mar? Okay ra, ma. Wa ka magbinuang? Wa mo eh. Pagtarong gid sa imong pag-eskwela dong, ha?
Oo, ma. Kinahanglan nga. Mag-graduate kid ko sa elementary. Congratulations, anak. Ay, congratulations, dong. Nag-graduate ka na yun sa elementary, dong. Salamat, ma, pa. Unsa? Mo eskwela kag high school? Oo, ma. Unsa may huna-huna ni mo dong? Ato ning pa-eskwelahon og high school si Junmar? Ay, murag lisod man, dong Junmar. Napabaya kay 5 ka mga manghod nga akong gibuhi. Nga mo gasto pabaya tanang high school. Sige lang, good pa. Eskwela lang ko ninyo. Ay. Kaya kung makahuman ako high school, makatabang na unya ko ninyo. Ay, okay, sige. Sige lang, dong. Ako na lang ni agwan tahon, dong. Sige, eskwela. Salamat pa. Bay, abi na di kami eskwela karon bay. Hapit kid bay. Kay di unta ko pa eskwelahon nilang mamagpapa. Kay isod lagi kayo mi. Sam kayo lang una na liso-liso day. Eskwela lang gyud ta. Gid bay. Palawat tabaon. Bahala na lang ni bay. Eskwela lang gid ko. Dali ara sa panahon dong, no? Mo graduate ka na gyud dong tuig ka. Mao gid ma. Kon kaluyan sa Ginoo ma, makatabang na unya ko nimo pohon ninyong papa. Maayo unta, anak. Gaya ni mo bay oy. Ha? Nga naman bay? Paabot ni mo. Nga naman? Uy na mo. Ha? Asa man ta? Mag-unsa man ta dinhi bay? Sam ni siya si mo pangutan na. Nagsaba di ako. Imo na saw. Oh, sigarilyo? Klaro na. Unsa man ako bay? Sigarilyo sa ihas. Ihas mo ka eh. Ang imo nagkanon ng sigarilyo na. Tabak ka na. Ako, di ka ganahan mo tabak kon. Sigarilyo Di lang tingali ko bay eh. Hindi. Sam, bay. Si di ba? Kami diri manigililyo niya, ikaw di. Mo. Bay. Paidak ko ng taon ka, uy. Hindi na mga bato. Hinayaan ko tinigarilyo mo. Paling ka tatarawan pag manigarilyo ba, ha? Tatulo ba? Hindi tatarawan, okay? Sige na lang ay. Ha? Di ta manood sa atong klase? Ito manood, uy. Kapoy na itong teacher sa usan ito ka subject, uy. Boring yung tudlo. Magi bay, magduka ta. May pagmukating ta. Magyod. Na. Lingaw ta. Imo na ba yun? Hindi na ko, bay. Lipong ako. Sa mo ni siya bay Clintoy. Kliktan mo ni siya eh. Puni na. Inyo mo daw kong gipainom ba eh. Nga, di ba nung ko mo inom? Dahil pa di ay, inom. Inom ka ng manok ni manghiya. Kita mo ka? Ina ninyo ba eh? Inyong kong gituluan og inom? Sama ka eh. Mura magagbata, gapon. Kano sa man ka mo inom, ha? Unya na ka mo inom, kanang nakagapas imong baba. Wow. Dahil nag-inom. Junmar, unsa man nga kung nadunggan nga wa kuno ka musuod sa imong klase? Nagsige ka na lang kuno kuyog-kuyog sa imong mga barkada. Ma, hindi na tinuod mo eh. Na mga igayon nga. Magkuyo ko sa kong mga amigo kay magbuhat may mig project. Dong, ayaw in town pag binuang dong, uy. Kay naning kamot gid Miss Papa nimo nga makahuman kag eskwela. Ha? Di na sa manood sa itong klase? Ay, tamanood eh. Nalingaw ta. Kapi eskwila eh. Ako rin, kandangon kong eskwila kay. Windato na. Ay, saban na bay, di ta mundang. Unsa man ka di ta taga-kwarta sa ginikanan na. Oo, sabi daw. Ay, eskwila lang ta panagsa. Nagsa. Yan sama ka, Junmar. Okay ka? Okay na ko, mga parts. Kan na minindot. Tana! Tragay ta! Tragay! Hoy, Junmar. Ni-ready ka din, he? Ngano day? Nangita na ba ni mo itong advisor? Ha? Ngano man? Wa ko may bawo, uy. Aduan lang ko. Ma'am? Unsay nahitabo nimo? Nganuwa ka na may sudsud sa uban nimo mga subjects? Kuan, ma'am. Dalang ko sa akong mga barkada, ma'am. Nadakas imo mga barkada nga mga badlungon? Oo, ma'am. Hapit na ang graduation. Og pahibawon talang ka ha,
nga usa ka sa dili makagraduate. Unsa? Kinuha ko yung tao ni mo. Nga nang waman yung taong ka magtarong sa iyong pag-eskwela. Sa iluan lang ko ninyo, pa. Di ba ka man unta kung unsa kapait ang akong pagpangita? Mangargar ako sa pier. Unya wa agyud ka magtinarong sa imong pagtuon. Paingon-ingon ka pa nga maning kamot kag eskwela? Aron makatabang ka sa atong kalisod? Pero unsa man ang imong gibuhat, ha? Dili ka na makagraduate sa high school. Pasailuan lang ko ninyo, ma, pa. Unsa man ang trabaho? Manarbaho lang ko, ma. Kay, kung samutang inyong problema kung magsige lang ko kundon din sa ato. Unsa man sa trabaho ay mong sudlan? Nga wa man ka makahuman og eskwela. Na may mga tindahan nga dili mangita og dako nga grado, ma. Mga apply lang ko. Bahala na kasi mong kaugalingon, Junmar. Salamat itaw nga nakasuday kong trabaho. Bahala na lang og gamay og sweldo. Ang importante na may trabaho ko. Hi. Ah. Bago ka din, he? Oo. Ako rin si Caroline. Junmar. Mao din hinungdan nga nanarbaho na lang ka din, he, kay nagbinuang di kasi mong pag-eskwela. Lagi? O niyan, sa may plano ni mo ron? Trabaho lang sa ako. Aron makatabang ko sa akong mga ginikanan. Noon sam ko eh. Magsige na may noon ko una-una ni Caroline. Na in love na ka ko niya. Junmar. Mano'y tinuod, Caroline. Pila na kagabi nga magsige ko kuna-una ni mo. Og nahipa ako nga gugma na ni. I love you, Caroline. May chance ka ako ni mo. Ang tinuod, Junmar, ganahan sa kunin mo. Kung mauna, iyab na ta. O, Junmar, ako na kang gisugot. Salamat kayo, Caroline. I love you. I love you too. Wa ko magtuo nga sa akong gisudlan nga trabaho, makauyab ba day ko. Sa pagkakaroon, 5 years na ko sa akong gitrabahoan o nakabangon-bangon na may gamay. Kay nitabang mo ko na lang mama ug papa. Ug bahin na mo ni Caroline, nagpabilin paghihapong ligon ang among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao ganing usa ka lalaki nga taga Asturias, Cebu. Apan kasamtangang nagtuyo sa Manila. Ang atong matatampo nagdasangan nga Glenn. Tana bay, magduwa na tag basket. Sige bay, pabutaw ka dito ha. Magkuha sa akong bag. Pagdali niya bay, kaya daghan na ko na yung mga chicks dito bay. Saba di ay. Bati na kagtay sa mga babae. Bati bitaw. Hilas ba yan boy. Pagdali na! Nice game bay! Nice game! Hi, Jab! Mayuhag yun mo maduwa, uy. Idol gid ka ayo ka. Thank you, Sally. Huwag pa sa kauban ni Sally. Oy, isa man yung kauban. Imo ng amiga? Amiga, good town. Ako rin tita, uy. Igsoon sa kong mama. Mo ba? You look so young pag yun kayo, tita. Nelia. Ako si Nelia. Og ako si... Clint. Oh. Ako si Clint. Oh. Pwede na ko makuha imong number, Ma'am Nelia. Ayaw na lagi pag-ma'am na ako, uy. Ikaw, gyud. Taas man kayo ang akong respeto ni Mugod. Nga naman. Tungod kay iguwang nako. Tiguang? Asang napita ko ng tiguang ana ba? Ay sus, Glenn. Ayaw na lang kong sultihig sama, ana. Dili na ko madapa ng mga atik-atik ni mo. Kaya tinuod mong bitaw? Batanon pa kay kang tanahon. Ug guwapa ug sexy pa kay ka. Ang mahugid ka, Glenn. Wa ko magbinawangan. Kung hatagan ako nimo chance aron mapakita na ko nimo kung unsa ko kaseryoso nimo. Dako kay ko gusto nimo Nelia. Clint. Imo ba kong sugton Nelia? Luyag ko nimo. Bisag tiguang, wa mo sugot nimo. Nako. Di pa tiguang si Nelia eh. Og usa pasad bay. Akong ipakita niya nga seryoso ko. Ibaw mo ko nga nagduha-duha pa siya. Sugot ako kung seryoso ba ko niya.
Oh, sa ato pa seryoso giday kanya bay? Ha? Oo. Someday. Seryoso? ni Kinsa. Wala. Ma? May gipanguyaban na ka dong. Nate, ug di pag yun layo kay sa edad ni mo te. Unsa? Ay, sorry. Clint, mag-istorya ta. Dili ko gusto nga ipadayon nimo ang imong pagpanguyab ang babayhan ha. Ma, huwag pa gani ka makailan niya. Ay bisan pa. Kung sa dali kasultis magatao do nga guwang na nimo ang imong uyab. Huwag ko'y labot ko noon sa ikasultis mga tao, ma. Ang importante na ko nga, magkasinabot ming duha. Nak. Unsa man, Nil, huwag pagyapon ka malauin ako. Di pagyapon ko di mo sugton. Seryoso gid ay ka, Clint? Sa akong gipakita ang effort o paghatag og oras nimo, nagduda pagighapon ka. Mura man og kadudahan gud kay bata pa gud kaayo ka. Samtang ako... Bisag pila pa edad nimo, okay labot. Mahal na ti ka, Nilya. Og andam na kong i-fight ka. Sa tinuod lang, nakagusto naman sa kunin mo, Clint. Tinuod? Oo. O kung tinuod-anay ning imo. Sige. Sugton ti ka. Kita na? Oo, kita na. Yes! Nabuang na gid ka, Clint. Di ba giing na naman tikang daan? Nga undangan na ng kabuang nimo. O giing na magiti ka, ma, nga di lagi ko. Mahal na ko sa Nilya. Pahalagdagan mo kontra na mo. Huwag ko'y labot. Clint! Nil, kapot sa kamot mo eh. Nanong, murag mulikay mo ka? Mauwaw ko, Clint, good. Daghan kayog tao. Anong hindi? Nabala ka kag unsa ikasulti nila? Dili lang gid malikayan, Clint. Ako mao itiguwang pero gipaundayon nanti ka. Huwa na lang yun. Clint, sakto na. Huwaw na gid kaayo. Gusto na ko nga mag-anad ka. Ay, wati ka ikaw uwaw nila. Mahal kay ka. Clint. Asa man ka, Clint? May lakaw ka. Buwari ito ron si EJ pa. Magduwa mig basket. Ayo! Ato na ka ba? Amin ko, Noy. Yabog, ha? Nagutang mo amin ka. Manang mang imong uyab. Maong, manoy na sabti ka. Maong mo amin ko nimo. Ay, bay. Karong nang bugal-bugal mo, ha? Bay. Kalma lang, bay. Naunsa magay, kalma lang, good. Binuwa organi. Umalipay si mo joke, bay. Ah, binuangil ako bisa unsa. Ayaw lang na. Mao ba? Mao din ni nahitabo. Unil. Unsa ka kun? Undangon na lang ni nato, Clint. Unsa? Ako mo ay naluoy ni mo dong. Napuno ka sa bugal-bugal sa mga tao. Dili ni mo deserve ang ingon ani tong. O ang angay ni mo, kanang batanon. May mo ba, Lilia? Oh. Idawat na ganin ako tanan bugal-bugal. Ang mga saway sa mga tao. May tungod na to. May tungod sa tong relasyon. Unya, ingon ako ni mo ini. Oh, Clint. Di pwede i-fight sa gunin mo. Nga di ka ingon anak kadali nga mo surrender para na to. Pero... Oh, sige. Oh. Kung nabala ka, magpalayo tayo ni Dapita. Unsa? At ito sa mga tao nga, way na kailan na to. Magsugod ang bagong kinabuhi. Sigurado ka? Andam kang biyaan ang tanan para nako. Basta kauban natin kanila. Di ko mawili sa mga tao nga akong biyaan. Muna natin kakamahal. Asam ka ganang mo ato, ha? Ato ta sa Manila. Karon nga ni anam tas Manila. Magtigom tagmaayo nila. Di ka pasaktan. Salamat dong. Mahal gid ay ko nimo. Ayaw ka balaka. Mo trabaho sad ko. Magtinabangay tang duha. Ug kung makatigom na ta, pakaslan din ka. Dong. You may now kiss the bride.
I love you too. Para mo ko ang gugma, magbase sa edad. Ang importante nga, nagminahalay mo sa usag-usa, ug nagkasinabtanay. Di nila lang gutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatan po. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Cruz Occidental. Nga tumatatampo nagdasangan nga Chris. Bay, Chris. Ano man? Pakailing nga ron? Kuyog ta? Ha? Asam ta? Na may liga sa Pikas Barangay. Kuyog ta na kay. Dagan kayong guwapa dito. Sige. Wata ka kay mag-ilis ko ka dito. Tukuhan na kong tao din bay. May dagang mga tagalayang barangay, bay. Tanaw din yung liga. Dagang tao. Na. Ay, dito tadapita ay. May dito kay landong kayo. Tara. Sige, tara. Dinita. Dali. May dinay kay. Kita kayong magduwa, oh. Ay. Bitaw. Sige, bay. Maging guwapa, oh. Hi, miss. Uy. Iyaday ka? Uy, Joy. Ikaw malagi na. Isabay kuyog ni mo. Daghan mi, uy. Na ako mga igagaw dito sa unahan ay. Mo ba? Ila-ila din mo sa mga amigo day. Si Chris. Bay, Chris. Si Joy. Hi, Joy. Hello. Ha? Ganahan kang Joy? Oo, bay. Gupahan kay ko niya. Sure ba? Lagi. Tagi ko sa iyong number, bay. Wala problema. Ikaw pa. Nayara yung number, oh. Nahibong ko kinsay na nawag na ako. Ikaw din, Chris? Ako yung taon, Joy. Diyan makag-number na ako. Nangayo ko ni Dudu. Wa ko makasamok ni mo, Joy. Wa man. Di man ako busy. Onya, okay ra nimo kung mag-istorya-istorya ta. Ay, okay ra, uy. Mas may istoryahan na to, gubat? Unya, kumusta man mo ni Joy, bay? Magsige na may istorya-istorya sa cellphone, bay. Ayaya. Text na istorya. May noon. Yan, sa may mong gilangayan dia. Ha? Ay, pagdugay-dugay, bay. Maunahan niya ka. Panguyabi na yun. Ha? Muari ka sa amo? Oh, Joy. Kana akong okay ra nimo. Ay, okay naman. Ako i-text ang ako address, ha? Nakatultol gyud da. Sayo na matultulo ning inyo. Onya, unsa may ato ni mo ron? Ibaw na tingali ka sa kong tuyo nimo. Nawag yung ko mahibaw. Pamanggali ka makasulti gani. Sipatos ni mo. Mauwa naman hinuo ko nimo. Uy, binuang ra to, uy. Bitaw, asa di man tuyo, Chris, nga niya magyud ka sa amo. Manguyab ko nimo. Ha? Itaw, mutugan ako nimo sa tinuod, ha? Katong una tang nakita. Wala ko makatugog tarong ato kay nagsige naman ko guna-una nimo. Chris. I love you, Joy. May chance ka ako. Kunding nang tikagwa. Oh, Joy. Uy, nagguba biyang naong. Torong mo. Ano, naghiwi na ko man. Seryoso ning ako, Love ka. Bitaw, Chris, uy. Ganahan man sa kunimo. Kung mao na, uyab na ta. Oh, Chris. Ako na kang gisugot. Salamat, Joy. Congrats, bay. Kay uyab naman day mong Joy. Salamat, bay. Ang pingi ginang amiga na, bay, Ay, yung tao nagpasakiti, bay. Hindi ko na mahitabo, bay, kay love ka na ako sa Joy. Ako ni surprisahon si Joy. Ako siyang atuon sa ila. Nga, di ko magpahibaw niya. Unya, ako siyang dadan og buwak og chocolates. Wa man din his Joy, dong. Haim days Joy, tita. Muadto ba ko to siya siyang amiga? Mau ba, tita? Ipalihog na ako og hatag ng buwak og chocolates ni Joy, tita. Sige, dong. Sorry kayo, Chris, ha? Na-timing yun nga, pag-arin mo sa amo, naamila ka sa akong mga amiga. Okay ra, Joy. Unya, nadawat ni mo ang akong gibiling nga buwak og chocolates? Oo. Chris. Salamat ay ato, ha? Ikaw, good. Joy, ugma ba? Domingo man. Manimba ta? Sige. Ako lang ang anahon sa inyo. Sige. Magpaabot ka ni mo.
Wa din ni si Joy, tita. Wa man dong. Hain di siya, tita. Naaman to'y nanawag niya, iya ko tong amiga, musimba kuno sila. Unsa? Ngano man di ay nagsabot mo? Mamuanhi ka? Nagsabot mo gabi tita nga. Manimba mi og ako siyang anhiun din sa inyo. Na nakailis man dayon to pagpanawag siyang amiga, nilakaw man dayon. Wa mo kay klaro iksabot eh. Sorry, no good. Maayo gud tayo natong sabot ko nga manimbat ah. Yan, nikuyog na hinon ka sa mga amiga. Ready naman ko ato. Unya, kayo pa man ka maabot. Mautong pagpanawag sa kong amiga, ni kuyog na lang ko niya. Kay, padong man sa Simba. Sorry kaayo ha, Chris. Okay ra. Kila ay mahinom ko din sa amo eh. Di sa ko na mo adto silang Joy kay kasi tuwa na sa tuwing ang amiga. May pag muadto ko silang dudo aron malingaw ko. Chris, niya maligi ka? Laay ko sa bahay eh. Mong gisuroy ta ka din sa inyo. Ngano day, may lakaw ka? Ha? Kuan, wa man hinuon, bay? Unsa mo ka, bay? Anong muram ka giyawan? Ha? Wow, uy! Kuya, Sure. Ikaw talaga akong likod. Katul ka ayo. Joy? Chris? Nganong niyam ko silang dudo? Aha? Kuan? Kadito. Sa daw akong nadungog? Be? Nagbe ka ni Dudo? Oo. Unsay buti pa sa buti ni bay? Bay, sorry kay bay ha. Uyab namin ni Joy. Unsa? Joy? Unsa ko ni? Chris, pasaylo ako. Pero wala ko mahigugman ni mo. Unsa? Kung mao na, dili na imong amiga ang permi nimong ikakuyog. Si Dudo na eh. Oh, Chris. Kay malipay ko kung siya akong kauban. Makasabot siya na ako. O magkasinabot mi sa daghang mga butang. Bay. Pasaylo lang ko bay ha. Ang tinuod bitaw bay, dugay na kay kong ganahan ni Joy. Nangitalig ko saktong panahon bay nga masulti na ko rin nga akong gibati. Ug parehas day sad mi og gibati bay. Hinaot bay nga makasabot ka na ako bay. Osbon ako, Chris. Sorry. Pangita na lang og lain nga tinuod nga nahigugman nimo. Wa ko magdahom nga akong uyab maadto ba day sa suod na kong higala. Sakit man pero kinahanglan nga akong dawaton. Kaninyo Dudo ug Joy, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong relasyon. Di nilang kutob, daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Estaca, Compostela, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jay. Okay na ni? Grabe hagod. Naabot mas kusina kahumot. Asa magkuno ka ha? Nganong nagpagwapo o nagpahumot magkagmaayo? Naakay date ha? Di ko down ma. Waoy. Magkita raming Baymark sa mall. Agoy, kaanugon. Ha? Usa anugon ma? Anugon imong kagwapo o kahumot ka wa kay uyab. Madugay ka mo ni Mark mo magkauyab ana ba? Kalood di mo man. Bitaw dong oy. Pagita nag uyab oy, aron dili ko magduda nga bayot ka. Ma. Mo ba? Gingnan ka sa imong mama na? Oo. Pero bitaw sa bay no? Gusto na ta sa edad bay pero apa maghihapon ta makauyab bisag usa. Lagi bay? Hey, sa akong good. Kung na ako'y babae nga magastuhan, kakak boy. Turpim de ka. Katawa, abi niya. Puro sa di turpi na. Torpe lagi, pero mas torpe usag ka na ko. Pero ako rin mo. Tinurpi daw. Noon sa man. Lomba tabi. Kinsay unang makauyab ng duha. Ha? Uy, hadlok. Hadlok ko daon. Sige, sukol. Ha? Manguyab ka na ako? Day. Kana kung okay rin mo. Dahil pa ha. Dugay naman ta kailangan nung kalong pamangka ng uyab.
Kuan. Karon pa magud ko doon ay kaisog. Mao pa? Oo niya, nganong manguyab man ka. Love day ko nimo. Bitaw no? Wa man di ko gusto Uy. niya. Uy, wala mo ko mutingog diha. Kuan. Dili pa ko kaingon nga love ti ka, pero... Ay, amawa day nimo. Ano pagsamok na ko, JB? Usik-usik lang ka sa kong oras da. Busted ka? Oo. Ikaw, ako gigisira bay. Uyab na di ka. Kuan, wa pasad oy. Busted sa ko. Utro mo di ka day. Hay, di digid siguro ito makauyab, no? Murag, hasta nga itong pagpanguyab. Di man mao. Uy, di ta mo surrender oy. Padayon niya buntahang tod. Usa na to, makauyab. Sige. Ay, kablaka ko. Ako'y pinailan ni mo. O, sigurado yun ko nga maggustuhan to mo siya. Kinsa bang ko? Ako, amiga. Kau baru gusto trabaho pa. Tingita mo sa siya og mauyab. Ako sa ingnon nga magkita mo, ha? Pwede ra. O si Bangan. Laika. Kagwapo din niya, oy. Hoy! Nice to meet you, Laika. J-Day ko. Nice to meet you too. So, asa man ta? Mga sa ta? Nag-enjoy ra ba ka, Laika? Yes, Jay. O, ganahan ko nga mausban pa niya. Yes! Murag daog nagid ko anida. Ha? Hapit na ka makauyab? Nanay chance, bay. Ikaw? Oh, parehas dito. Nga lang sa ko'y nakaila, bay. Ug di ka mahayan kay guwapa kayo. Di sa gid mo papil, di ra. Oh, syempre. Unya, good luck ni mo, bay, ha? Good luck sa di mo, bay. So, mautoy ako mga ganahan o dili ganahan. Sige. Ako nang timan-an ang tanan. Ka-cute ni mo, eh. Attentive kaayo ka. Sabi ni mo, lahi ra kay kas nanguyab na ko karon. Nay nanguyab ni mo? Pero dili pa ko sure kung sugton ba na ako o dili. Kay medyo hambugiroon manggod siya. Pero buutan man ni noon. Ako, di pa ko manguyab dayon. Gusto pa na akong mag-ila-ila ta og maayo, Laika. Sige, sultihi pa ko og mga butang bahay nimo. Boba? Ingon anak yung panguyaban? O, bay. Uy, kabut ba? Kaan kayo nga kung buot niya, bay. Mura man og nadutla na gid ko na. Kadiyat sabay. Unsay pangan sa imong gipanguyaban? Kay base sa imong gistorya na ko, bay. Pariya kay sila sa akong gipanguyaban. Oh. Laika, bay. Laika ang iyong pangan. Laika? Uy! Masa na ipangan sa akong gipanguyaban, bay? Ha? O, bay, iyan akong gisugot, ganina lang yun. Unsa? Mo ba? Wala ko may bawa na. Ay, sekreto umdeg. Labok may hana. Pero, sige lang. Maglikay na lang sa kuniya, gaw. Kaya di ko ganahan na ng babae nga nagkagnaw. Pero gaw, pag-istorya wala mo. Basin pa na yung... Ikaw din, ha? Kalimtan na lang ako siya. Ingon man ang akong feelings para niya. Gaw, Jay. Bahala ka, Laika. Di natin ka tubagon. Sakit-sakit ako sa kundughan. Kung kadus ako na in love, diha pag yun di mo nga, duhay na. Bahala ka diha. Uy, itsam na. Oh, bay Mark? Bay, pwede ba ako magkiksulti ni mo, bay? Dali. Di dito sa suod mong storya. Bay, nako'y nabantayan ni mo ba? Kung saan na, bay? Naglikay ka na ako, bay? Waman. Musulti man ka og sa di, bay. Naibawag ko nga natay problema. Kung gusto kong maibaw ka nga, kung unsa may problema nato, bay, mas importante gyapon atong panag-amigo. Nakasabot ko, bay. Ay kabala ka.
Tigid mo undag panawag eh. Ako lang ito bagon, be. Oh, sa pamay tuyo ni mo. Naan mo kayo uyab, di ba? Nga sige ba magagpanawag na ko? Ha? Jay, naglibog ko ni mo. Magkita na tabi, please. Makigistorya ko ni mong tarong. Please, Jay. Salamat nga. Nisugot ka nga magkita ta, ha? Sige na, sulti na kung sa tuyo ni mo. Unsa di problema ni mo, Jay? Unsa di nabuhat na ko? Nganong kalit man lang kagawa? Nganong kalit man lang nga dili na ka magparamdam na ko? Nahiba ko nga na kay uyab. Kamu na ni Mark, di ba? Ha? Mark, katong nang huyab na ako? Oo. Diba, imo naman siyang gisugot? Wa, uy! Ha? Time para good. Ngano nakailamang kaniya? Sultihan tekos na ito po. Mao ba? Amigo de mo? Jay, sorry. Pero nisulti ako sa tinuod di mo hanganay nang uyab na ako. Pero wa na ko sa sugta. Kaya dili siya akong nagustuhan. Ikaw. Nakarealize ko sa dihang nawa na ka. Mura kong mabuang maghunahon ako doon sa problema na to. Nahadlo ko nga nawa ka. Kay love na ti ka, Jay. Ug love sa tika, Laika. Pero si Mark. Why kami? Pero, isipin mong amigo, mas mayog sultihan mo siya sa tanan. Okay ra, oy. Abi niyo bay, di mo sagid mi uyab bay. Ako lang to gisulti nimo ba para magtuo ka nga napilditi ka. Pero wa kay feelings niya. Wa bay, oy. Mong ka bala ka bay. Way problema na ako. Mayo na lang gani kay naminaw sa ko sa side ni Laika. O lipay kay ko nga nahibaw. Nga love sa di ko niya. Ug wa ko maglahom nga ako nagit siya. Karon, malipayo na kay mi sa mong relasyon. Dili na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Kevin. Uyab na di mong aya bay? O bay, gisugotom sa dayon ko niya. Wa ko niya pa abtag usa ka buwan. Mo ba? Mayo noon kay wa kaniya bantusag dugay. Mao gyud bay. Basin bayag dili na kayo kamanagad ha? Namong mga barkada nimo? Abi kay na naman kay uyab. Ha? Ay, nagselos kami ka? Taka ramang ka uy. Stoy, gusto na mo ana ha? Ikaw gud bay to ni no? Imo ginang sungugon sa Mika. Ngang! Ibog mo na siya ni mo bay. Bay to ni. Joke ra bita bay. Maglag ko na sa niya ni speaker ako. Saba uy. Aya, babe. Bisag unsay metabo. Di ba ito magbuwag ha? Babe, mahal kay ti ka. Bisan sa una-una lang. Di na ko ma-imagine nga makigbuwag ko nimo. Pinangga kayo kay ko nimo, no? Basin nun niya makakita kaglain nga mas gwapo na ako. Kay nga no, gwapo di ay ka. Joke. Aray. Aray naman. Sakit yun ah. Joke ra, uy. Bisan pag kinsa ng gwapuha diha, babe. Di ti ka ibaylo, no? Promise? Promise, babe. I love you, Aya. I love you too, Kevin. Dali aras panahon, babe, no? Saan naman ita ka tuig kapin? Mogit, babe. Ug dalipay kay ko nga niabot siya kong ingon ani kadugay nimo. Nga naman, day. Sa imo day ang mga past relationships, day. Mura raman to kwa, babe. Angtod karon. Wa pigid ka ni-open ako ba sa imong mga past? Babe, importante pa ko di ay na, ha? Di naman siguro. Di na kinahanglan nga istoryahan para, diba? Ang importante, ang atua. Aw, Kita tinuon tuwa, sad. babe. Mao yun. Dito, babe.
Di na kinalang isgutan pang past. Kay past is past. Mao cute. Uy, naibawa na mo, Bay Kevin? Ha? Naanam din sa kuno'y new student? Dini sa itong skulahan? Mo ba? Diin man ko na siya gikan, Tony. Murag, say mo gro mo skulahan sa una, ay ha? Murag mo na akong nadunggan sa mga storya sa mga estudyante. Mo ba? Mao ba? Oh, babe, basin kay laro mo ana niya. Ambot lang sad, babe. Kung masuk ko kita niya, basin. Bay, kapiham day ka chicks boy ng bagong transfer eh, uy. Mauli ko no daw. Da, okay naman sa gunang chicks boy siya. Kay gwapo man sad. Dili man batignaw. Ang pait ana kung chicks boy siya, unya bati pa gid og naw. Ikaw good, Mika. Tinuod bitaw aya. Nakakita na ba mo anang new student din Uwa pa. Ay hala, dara ay. Mao na siya ay. Kana nagpadung din Aya? Ikaw na? Steven? Ikaw? Ikaw lagi. Kaan pa ko. Ngawan ako ni mo eh. Palihim kag lang eskwelahan. Steven, buhi ilang ko, Steven. Kaila Kailan mo? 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 Babe, kaila mo? Ha? Moding di ka magiskot sa imong past de. Tungod kay grabe ka ka-wild sa mga lalaki, mo ba? Kevin. Kapila. Pila na kay gayon nga nakigdo ka anang tawhana. Gusto na! Gisakitan ka sa tinuod sa. Unsa pa imong wagi pang sulti nako ha? Abi ba na kung tarong ka? Abi ni mo no? Mas maayo pag magbuwag na lang ta. Oh, sige! Kung may imong gusto nga magbuwag ta, magbuwag ta! Mika, Mao ka na, Kevin. Hagbayaran akong gitago ang ako na feel ni mo kay lagi. Barkada ta. Dili ko gusto magkubang ato panakikala. Mika, Pero, dili man sa ko gusto gud nga ako may muhimo sa first move kay lain pa paminawon. Babae ko. Pero amang gid mo makita. Maong gidawat na lang nako ang kamatuoran nga dili gid siguro ka maibog nako. Mika. Buntag nam day. Doon na ginatabo na mong Mika gabi ina. Ang ako silpan. Uy, lupat man. Ay, uli na ko. Pagkadagkan na yung nag-text na ako day. Oh, si Aya. May text niya. Akong basahan, babe. Kevin, babe. Please, mag-istorya una ta. Please. Mag-wait ko sa imong reply. Ako replyan. Magkikita ko niya. Aya, babe. I'm sorry. Babe, no. Ako ang angay nga mag-sorry ni mo. Tungod kay namak ako. Ang tinuod mo, di ko ganahan mo istorya ni mo about sa kong past. Tungod kay grabe ko ka-wild sa una. Kusog mo party-party, kuyog sa kong mga friends. Kusog mo kating classes. And yes, naay mga times nga dili ko muuli sa amo kay na ako matug sa bahay sa lalaki. Bisa dili mi uyap. And usaan na si Steven. Manahinong na nagibalhin ko nilang mama og papa og laing eskwelahan para mapag-o ko. Nalipay ko kay sukad ka nagkaila ta, sukad ka nagkauyap ta. Nakita na ko ang kapag-uhan sa kong kaugalingon. Babe. Maong mas maningkamot ko, babe. Tungod kay mahal kay Tika. Maong pasaylo ako. Ay, babe, I'm sorry. Kipasaylo na ko ni mo. Babe, mahal ti ka. Og di ko gusto mauwaasad ka na ako. So, dili ka magbuwag. Dili, babe. I love you. I love you, Kevin. I love you too. Aya. Kevin, abi ba na kung mahal ko di mo? Ganong imo magibalikan si Aya? Mika, I'm sorry, pero kalit ang pangitabo na tong duha. Tungod lang to sa kahibos na ako. Mao tong ako tong nabuhat. Sayop kay ito. Mong, Mika,
Pasaylo ako. So, imo na ko gigamit? Ha? Mika, I'm sorry. Hayop ka! Mika? Kevin? Aya, pasaylo ako, babe. Dadaalag ko sa akong kayubos atong higayon na maong nabuhaton ako. Sakit kayo, Kevin. Pero ako'y mahimot tugod kay Partly. Naapot ko isa. Masakitan kong bawakan ako. Babe. Maong gipasahilo na ka. Pero babe, hangyo lang ko. Unta this time. Wala tayong mga sikreto. Babe, isaan ako nimo. Ug I'm sorry. Mahal kay tika. Mahal sa kaayo, tika, Kevin. Nalipay kay ko kay wa gid mi magkabuwag ni Aya. Tinood gid lang giingon nga love is 30 year the second time around. After atong nga school year, ni transfer si Mika og laing eskwelahan. Ug wa na mi balita pa niya. Ug sa pagkakaron, naalam mi trabaho ni Aya. Ug doon na nasad mi usa ka anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat. Amen. Ug mao to mga listeners no, ato ang handumanan sa usa ka awit part 6 ug hinaot nga nalingaw mo mga listeners sa ato ang mga drama sa handumanan sa usa ka awit. Ug ako di shout out day no, tanan ga comment sa tuwa sa atong handumanan sa usa ka awit. Ato shout out dia si Oscar Bedog, shout out dia Oscar Bedog sa imong kauban dia sa Payagon, kapaminaw, shout out niyo dia. Si Paul G Manito, shout out si Ma'am Balbina Tapali, shout out mo dia ma'am. O si Mamir Grace Pamuga, shout out po di mo dia ma'am. Si Buwit Lidra, shout out po dia. Si Catherine Solip, shout out po dia. Si Jimmy Sinal, shout out. Si Vilma Amor, shout out dia. Si Isabel Sirna, shout out. Si Nilda Yekik, shout out dia. Si Topir Valdez, shout out. Si Sugar Santos, shout out dia no. Si Jude Plistico, shout out dia. Si Berna Siroy, shout out. Si Judy Primo, shout out dia. O si Romy Boy, shout out dia Romy Boy. Ug labi na sa imong uyab diha no nga naadyon mo karon nga paminaw no. May og salamat kay sa imo pod no Romy Boy no sa wala nimo pag-skip sa atuang mga ads no. Salamat jud kaayo. Og mao to mga listeners tanan ga comment sa tuwa sa atuang handumanan sa usa ka awit part 5 nga atong gibasa karon apil sa atong pag-vlog sa part 6 sa handumanan sa usa ka awit. O mao na to mga listeners no. Salamat jud kay sa inyo sa iyong pirming pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit. Minaot nga nalingaw mo mga listeners no. O sa atong palamay drama ato lang po to ikaw man ani isunod lang po dahil nato ato ang palamay drama sa pag-upload no. O hinaot nga masuportaran gapo ninyo akong sunod nga upload nga handumanan gapo no mga listeners no. Maginahinay na po tag-edit sa ato ang palamay drama nga sunod na tong i-upload karon. Usbo na ko mga listeners, daghan jud kay salamat sa inyo.